Kumusta mga kaigsunan diha ni Kristo? Nito karon lakaw-lakaw nata sa sulod nga gitawag nila Geestirahan. Diri sa Najran, Saudi Arabia. So, ato na sinati ang kainiton sa adlaw. Mura kog mapaso. Anyway, so I'll be talking about the teachings of the Catholic Church. So ako itudlo sa atong mga doktrina sa simbahang Katoliko ug niadtong mga wala pa kahibalo sa mga pagtulo na simbahan nga kinahanglan nato na ma-catechize, no? Ma-evangelize. Kailangan itong evangelize silang. Unya day atong di pa ko magsugod. Salamat kayo sa mga followers, no? Mga viewers nga mitanaw sa akong video karon. Pasensya na di ko kayo ka concentrate og istorya kay lagi kaning mag-istorya gud tag nya while naglakaw na disturbance bang labi na kaning mga sakyanan mga gini mga tao nga mananaw na to ilang unahon na kuha nyo na siyang social media influencer. So syempre mauwaw sa tang nga ini padayon dito day kani bitong atong paghisgutan kaning kabahin kini sa pag-usab, no, sa mga, no, pag-usab sa mga balaod sa simbahan. Dili doktrina ang giusab kundi mga balaod. Gitawag og sikan Vatikano, kaduhang Vatikano. Unya sumala pa sa mga traditionalist, no, mga SSPX. Ingon nila nga kani ko nung gitawag og nagsimba og Novus Ordo mituo sa doktrina sa Novus Ordo, no? Unsa di pasabot ang Novus Ordo, New Order Mass. Og ang Santo Papa ug mga kardinales dili kuno iya ni Kristo invalido ang mga sakramento ug pag-ordina sa mga pari kay naputol na ang koneksyon ni San Pedro. Unya ang misa dia invalido gyud kay ngano nakaingon valido sumala pa nila kay naputol na lagi. Pag naputol na ang mga gitawag og no, mga sakramento, no, giselebrar sa mga kaobispohang mga kaparian dili na tinuod, dili na epektibo kay wala na may kadugtungan ni ngadto sa mga unang Santo Papa hanto ni San Pedro, ang unang apostolis nga ang gisaran sa Ginoo, unang Santo Papa sa simbahang Katoliko. Mao kini ilang pagpangatake, ilang pag akusar sa karon
Second Vatican. Unya diya sa social media, grabe kayo ang ilang mga argumento, ila gyud gi butang-butangan, pagkaulawan ng mga kaparian o kaobispuhan. Nya daghan ra ba mituo sa ilang mga istorya? Daghan mituo sa ilang mga istorya nga ang Novus Ordo iya sa yawa, dili na iya sa Dios. So ako ng mga komento niya ng mga kaigsunan, kaning Second Vatican, no? Kaning Second Vatican dili gini iya sa yawa. Ano kaingon ko nga dili iya sa yawa. Ang Second Vaticano manggod iya na sa Ginoo, og ang ilang mga ang mga kardinales sa tibok kalibutan naghugpong dito sa Roma, nga mga College of Cardinals, ang Santo Papa, dili na silang magsugod sa ilang panagtipon-tipon, magampo usab na sila, magampo sa Santos nga Rosaryo, magampo sa Balang Espiritu Santo. Kung magampo gani ka sa Santos nga Rosaryo o magampo ka sa mangayo ka lamdag sa Balang Espiritu Santo, dili gyud ka og dili gyud ka sayop niya na kay ngano nakaingon ko nga dili gyud ka masayop kay ang Espiritu Santo manggod mao mo kuno gisaad sa atong Ginoong Hesukristo nga mag-uban sa atong simbahan hangtod sa katapusan sa kalibutan. Hangtod sa katapusan sa kalibutan mag-uban gyud ang Balang Espiritu Santo. Unya hilabi na kaning Balang Espiritu Santo mo'y mag-uban nato hangtod sa katapusan sa kalibutan. Unya labi na sa Santos nga Rosaryo, kay ingon si Kristo manggod Kolosas 1:18 nga siyang ulo sa iyang simbahan, iglesia, og ang iyang lawas maong simbahan. Kita kay bahin mo ta sa lawas ni Kristo, kita mga binunyagan. Unya si Kristo dili man mahimong tao kung wala ang atong inahan si Birhen Maria. Mao na si Birhen Maria dako kayo papel diha sa simbahan. Nganong nakaingon ko nga dako siyang papel diha sa simbahan? Kay tanawa ra gunagod. Nitabang si Birhen Maria. Nitabang siya sa simbahan nga dili kani malupog. Kaning iyang mga apparition nahitabo dito sa Spain, sa Fatima, sa France, Lourdes, sa Mexico, birin sa Guadalupe, o uban pang mga apparition nga gi-approve sa simbahan. Napakita si Birhen Maria og daghan na kasaksi. So timaan di ang atong inahan mitabang gyud siya sa simbahan nga dili malupog. Kay gisaad gyud ni Kristo nga ang simbahan dili gyud mabungkag bisag unsaon og atake sa yawa ni Satanas. Ang simbahan dili gyud na malupog, mga kaigsunan. Dili gyud na malupog ang simbahan. Kay gisaad kana niya yung plus ang Balang Espiritu Santo kanino nag-uban sa simbahan, kanino naglamdag. Si Birhen Maria ang inahan sa atong Ginoo, gusto niya ang tanang tao makabig sa kaluwasan. So kung makaingon day ka, balik ta. Kung makaingon ka nga ang Second Vaticano karon nga nagpadayon
pagdumala diha sa Roma, no, ang mga pagpanudlo, ang mga balaod sa Second Vatican, dili iya sayawa, iya gyapon sa Ginoo. Kay ngano man day nga giingan ano naghimo mag Second Vatican Council, kay nakita man gud sa simbahan nga tungod sa moderno nga higayon, ang mga tao naginahinay usab ilang pamagi sa ilang kinabuhi, misunod na sila sa mga teknolohiya, busy na sila sa social media, sa TV nya, kaning tungod lagi sa mga ilang nakita sa television, no, labi na sa kaning Hollywood kaning mga actors ug actresses, ilang mga style sa kinabuhi, ilang no, ilang nindot nga mga salida, dako kay gi-influensya sa katawhan ug mao kanilang gisunod, no, sunod na sila og mga mubo nga mga sinuluban. Hilig na kayo sila nga sosyalan nga kinabuhi. Unya pag no, busy sa utingkay sa mga panalitan ng Facebook o ubang social medias, sa YouTube. Nya unsa ilang makita, ilang nang sundon. Siyempre pag ang simbahan man god, kung dili mo buhat, kung dili mo himo og lakang, posibilidad nga wala jud kayong mutuo sa simbahan, wala na musimbang, wala na mutuman sa sugo sa Ginoo. Mo nang Second Vaticano nanikamot nga kanang unsaon pagsabay sa modernong panahon aron nang magiyahan ang mga tao ang ilang espirituhanong aspeto. So mo nay buot pasabot kay niadtong no, niadtong panahon man god, ang First Council nahitabo siguro ito sa Nicaea nga no, para sa mga itawag og traditionalist, mao gito sakto ang misa dili usbon kinahanglan sa simbahan, mangluhod gyud tanan, panahon sa pagkalawat, panahon sa consecrate sa ostiya sa misa. Nya kinahanglan dili usbon ang pamaagi sa misa niya, ang pari mo atubang gyud sa altar ug dili mo atubang sa tao. Nya mao nilang gi pakigbatukan ba sa Novus Ordo nga dakong sayop gyud kayo. Unya dili ta maghugoy-hugoy sa mga protestante, mga Buddhism, Shintoism, katong mga wala makailan ni Kristo. Kinahanglan kay sumala pa sa Catechism ang god nga ilang gikot, di mo sa mutuan ng Second Vaticano, di sa mutuan ng Catechism of the Catholic Church nga karon nga gihimo sa Vatican, kana heresy ko ng mga pagtulunan. So naay nakabutang diha nga sa CCC nga pwede ta makiguhugoy sa mga laing tinuhuan, pero dili ta mo di ta mo tuo sa ilang pagtuo.
ang mga kadakuan sa simbahan pwede maghuhugoy sa mga kadakuan sa mga Buddhism, sa mga kadakuan sa Protestante. Pero ang ilang pagtulunan dili nato sundon. Kay gusto mo ko sa simbahan nga mahiusang tanan, mahiusang ang mga Kristiyano sa Protestante nga unta mo balik sa Mother Church tinuod nga simbahan. Mo na gitawag nga ecumenism, pero ang mga traditionalists no is speaks specifically di sa muuyo na ng ecumenism. Kaya nga no, ang ecumenism iya sa yawa. Huwag mo nilang masabti. Kinahanglan na di man ang dugma manggod di na pwede usbon. Di na sa pwede usbon kay dugma naman. Kung may mga dugma tinuod na gikan gina iproklamar gina nga iya ginas Ginoo. Panalitan ning dugma sa purgatorio. Dugma nga ang lawas ni Kristo, ang Eucharistia, ang paan nga nahimo dito lawas ug dugo ni Kristo. Paano pino, I mean. Nya, bahin na impierno, na langit. Si Virgin Maria, enhance sa Ginoo, Queen of Heaven and Earth. Mga dugma kana. Pero kung mayong kag gesture no, disiplina, pwede makausap ang simbahan niya na mga kaigsunan. Huwag dili na nato supakon. Kanang butang nga. Sikin sa matang mong supak. Kunya, sumapa ni Father Chris Ilar, no? Pare sa Marian Devotion. Abda. Nya, dibuti usab siya sa gitawag og Divine Mercy Chaplet, no? Si Bishop no gitawag Lev usa ka obispo sa SSPX, mga traditionalist mga obispo ha. Naagi dokumento nga siya mi approve sa Vaticano, Second Vaticano nga kana nga no panagtigom dili ka na ilaha kun dili tinuod nga inspired by the Holy Spirit. They were inspired by the Holy Spirit. Ni pirma si Bishop Lev nga mi-approve siya sa Second Vaticano. So ngano man kining mga traditionalist ila magyupugson nga si Bishop wala mo yun sa Second Vatican o may kundina kini. Pero sa pagkatinuod ay may appeal siya sa pirma og may approve. So mao ni ilang wala masabti nga kaisunan. Mao ni ilang wala masabti. Og nakahibaw man gani pero tigay ng kasing-kasing di sa mo to. Nya atong mukutlo to sa balang kasulatan kay si Kristo magod misaad sa iyang simbahan, misaad nga to sa mga apostoles nga magauban siya hangtod sa katapusan sa kalibutan. Unya gisaaran niya sa San Pedro nga magauban si Kristo sa iyang simbahan. Ug mao ka na kung naputol day ang pagka no ang connection sa pagkasuto papa, invalido man kay ang no Santo Papa kaning si John 23rd ug si John Paul hangtod karon nga present Pope, kung sila dili na connection ni Pedro ngadto Pedro ni Kristo atong Ginoo. So dako din nga posibilidad nga ang tanan di ay mahog nga useless, wala lang di ay ha? Ganun nakaingon ko yung mga kaigsunan daghan di may impyerno. Ganun daghan may impyerno kay sukad ni John 23rd ug karon nga present Pope
Kaya sila may nag-usab ni mga kuan, no? Balaod sa simbahan. Pero dili dugma. Discipline. Sila may nag-usab. So, labi na diya sa pamaagi sa misa, kani ecumenism, posibilidad ay ang tanang tao nga membro niya ning ug mituo sa Sagrado Vaticano maimpierno. Umaw na mga kaigsunan, useless day ang pagkamatay sa itong Ginoo. Gusto na sila rin mailangit. Pila na sa kalibon. How about 1 billion Catholic around the world? Mamatay din sila dahil. Ngadto sa hudnong kalayo. Away katapusan mo ang impyerno. Mamatay din sila sa ngadto sa impyerno itambok. Kaya di sila maluwas. Tanang tao may impyerno. Ang tanang 1.4. Amat lang 1.4 na ba? Basta 1 billion. No, Catholic sa tibuok kalibutan. May impyerno day. So, conclusion dia, useless lang day ang pagkamatay sa atong Ginoo. Gamay di maluwas ang kanirang mga traditionalist mao'y malangit. Unya, useless day, di day tinuod ang gisulti ni Kristo. Kaya tanang mga sulti ni Kristo matinuod man yun. Wa may ni usa nga bakak ayang ipamulong kay Ginoo na nga magauban sa simbahan antos katapusan sa kalibutan. Unya wa pa matapos ang kalibutan. Yan naguba ng simbahan. Sa ato pa rin napildi rin ang simbahan ni Kristo sa yawa. Kung mao nilang argumento. Mga kaigsunan. Kung mutuo ka niya ng konsepto ha, sama ra wa ka mutuo sa kadakuan sa simbahan. O mituo ko sa mga no, sa ilang mga baluktot nga pagtulunan. Ako, frankly, no, I was part of no, traditionalist. Parte ko sa traditionalist before. But when I realized na the priest gave me an advice nga kaning Novus Ordo naagyapon diha sa Kristo, ang Espiritu Santo naguban kay giuban namin ni Kristo sa primero god wa ko mudawat kayo na die hard ko kon kaning traditionalist musimba ko sa simbahan sa traditionalist dito sa Umapad Mandawi nya nakasala sa guwan kay akong igsuon ako mga amigo mituo sila nya murag dili na mawagtang silang kasing-kasing una-una nga kanang mao gini nagpabilin nga simbahan ni Kristo katong Novus Ordo kaning sa diha sa Rome karon dili tinuod nga santo si John Paul II, Sister Faustina mao kini ang no grabing pagka no nasubo kay ko pagayon nini nga nadani man ko tungod sa pagpaminaw lagi ni no ni attorney Bacalso. So mag-live na siya sa una sa on air sa DYHP matag Domingo. So dahil ko kay feel gyud nako nga kaning Latin Mass o Tridentine Mass naagi yung presensya sa Ginoo, di gyud mawagtang. Tinuod naagi yung presensya diha. Ang Ginoo kay solemne kayong misa makapalimbawat sa balahibo. Pero na-realize na ko di nga kinahanglan open-minded ka. Ngano nakaingon ko nga ang Novus Ordo Mass still valid. Kaya ngano nakaingon ko. Kay kaning consecration sa misa ni Father Pio, no? Iyang misa kuan mo gina magatubang sa mga tao nana sa Novus Ordo.
klaro kayo daghan na nangakabig balik nato sa Ginoo tungod sa iyang pagkabalaan na santos manggani siya. Unya kaning mga milagro nga ang unod ni Kristo, ang ostiya nahimong tinuod nga unod ug dugo ni Kristo. Nani hitabo gyapon sa Novus Ordo. So kung di pa tinuod kaning invalido pa misa sa natin sa Novus Ordo nganong na may mga milagro nga hitabo. Unya ang mga demonyo mahadlok man sa ostiya. Kaning ostiya nga gi-celebrate sa Novus Ordo Mass, ngano mga demonyo mahadlok man. Kay sa una mo si buhi pa si Monsignor Fred Kakembek dito pa ko. Nakita gyud nga ang demonyo mo react yun basta mosulod sa Adoration Chapel kung di naa diha ang lawas ni Kristo. O bisa gani iisa sa pari ang ostiya. Nag-react yun katong kuan novice gusto magmadre. Nakita gyud ako nga ako nadunggan og iyang action ni gawas gyud ang tinuray nga unsa din ning yawa day basta isan ang lawas dugo ni Kristo. Muriak ding yawa akong nadunggan nga ang tingog sa yawa anak kong ngiga gilani no. Ang yawa pwede mo okupa sa lawas sa tao pila pa na kalibo kay wa man sila physical body matter. I-react yun ang yawa. Una nga nakaana ko nga ang Novus Ordo Mass still valid o tinuod yung lawas ng dugo ni Kristo. Una nga di na ito i-condemn tinuod ang mga pagpunlo sa Second Vatican. Kung nasudlan man gani ang mason atong simbahan, siguro nanikamot ang yawa ang musud sa simbahan ug giyakin ng gubo ng mga doktrina. Pero wala magpasabot nga ang mga pagtulong ng simbahan alang sa kaluwasan sa tao magguba sad basta mga dogmatic teaching dili na mausab mga kaigsunan. Ang disiplina pwede makausab gesture sa pagmisa ang simbahan pwede sila makausab kadakuhan sa simbahan, pero ang mga dogma di na pwede usbon. Mao na nga kung makaingon ka mangutana ka nga valid pagyapon ba ang pagtulunan kaning nasa Second Vaticano II, makaingon ko nga still valid di na nato i-question iya gyapon na sa Ginoo. In fact si Virgin Maria kanunay naguban hangtod karon nagdasig ang Espiritu Santo kanunay naa sa simbahan kanunay naguban nya karon kung tinuod pa nga kamo ang tinuod nganong wa man kamo membro nganong sa ang Second Vatican purti man pagyud daghanag mga membro mga Katoliko moabot ko og billions. Muna kung mingon ta nga may impierno tanan outside the Catholic Church there is no salvation. Mabasa lagi sa Catechism of the Council of Trent. Kana giusab kana kay natong panahon na lahi mang pamagi sa Ginoo. Unya di nato isod ang Ginoo sa halwa. Di nato isod ang Ginoo sa halwa. Kay bawong Ginoo sa iyang buhaton. Atong utok limited ra. Because we are only creatures, our mind is limited. So we don't dare to di na to i-dare nga atong pangunahan ng Ginoo. Kaya ang simbahan musunod silang desisyon mao kini ang desisyon sa Ginoo. Kaya ang Espiritu Santo sa akong nagikaingon nga nagpabilin gyapon diya sa simbahan. Salamat kayo sa pagpaminaw hinaot nga namoy nakatunan og pabilin ta sa pagkimog maayong kabuton na makapahimuot sa Ginoo nga kanunay ta nga manikamot nga
makaadto sa gingharian sa langit kay mao kun niyang bugtong kay kitang tao diri sa kalibutan temporaryo lang, dili ta permanente. O na, salamat kayo ug God bless you all. Ave Maria.